As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo anaa kaninyo. Manausap kanimo. Iampo nato ang kabanhawan sa mga kalag sa atong mga makasasala nga mga kaigsuonan, apil na sad ang atong pagkamakasasala. Maningkamot unta ang katawhan, labi na ang ato mga leaders sa pagtanaw sa presensya ni Kristo ug sa pagpamati sa iyang mga pulong alang sa kalinaw o tinuod nga kahiusahan sa atong kalibutan. Ato sang iampo ang mga nabiktima karon sa mga kalamidad, labi na tong bag-ong bagyong niagi na sad nga si Pipito. Hatagan unta sila sa Ginoo sa mga grasya o sulbaran sa ilarong giatubang nga dagko kayo mga problema tungod sa niaging super typhoon. Ato usab nga pasalamatan ang Ginoo o giampo nato ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig palit nato dinhi sa mga slots aron matuman ang ato mga proyekto. Hatagan unta sila sa panalipod o kauswagan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita o Amahan sa tanang kaayo, himua nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo, sanglit ang pag-alagad kanimo, mauman ang among way kinutubang kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa ang gipadayag. Ako si Juan, nakadungog sa Ginoo nga miingon kanako. Isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Sardes. Kini ang giingon sa naghupot sa 7 ka espiritu sa Dios ug sa 7 ka bituon. Nasayod ako sa imong gibuhat ug nasayod usab ako nga gidungog ka nga buhi, bisan tuod patay ka. Busa, pagmata, ug liguna ang anaa pa kanimo, aron dili mamatay. Kay nakita ko nga ang imong nahimo, dili pahingpit sa tubangan sa akong Dios. Busa, hinumdumi kadtong pagtulunan, nga gitudlo kanimo. Tumana kini og hinulsuli ang imong mga sala. Kung dili ka magmata, muana ako kanimo
sama sa usa ka kawatan ug dili ka mahibalo sa takna sa akong pag-abot. Apan wala ka kabulingi ang bisti sa pipila kaninyo diha sa Sardes. Mukuyog sila kanako ug bistihag puti kay takos man sila. Ang mudaog bistihag puti sama niini ug dili ko papason ang ilang ngalan sa libro sa mga buhi. Sa tubangan sa akong amahan ug sa iyang mga anghel, ipahayag ko nga sila akong mga sakop. Busa, kung may dalunggan ka, pamatia ang giingon sa Espiritu ngadto sa simbahan. Isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Laodicea. Kini ang giingon sa amen, ang kasaligan ug matuod nga saksi nga mao ang sinugdanan sa tanan nga gibuhat sa Dios. Nasayod ako nga gibuhat mo, dili ka bugnaw ug dili usab init. Gusto ko unta nga bugnaw ka na lang gayud o init ba hinuon. Apan tungod kay ikaw init-init man lamang, isuka ko ikaw. Nagingon ka, dato ako, ug maayong pagkabutang, ug walay nakulang kanako. Apan wala ka masayod, nga alaot, ug makaluluoy ka kaayo. Kabus ka, hubo ug buta. Busa, tambagan ko ikaw, sa pagpalit gikan kanako sa lunsayng bulawan, aron ka madato. Palit usab og bisting puti, nga isapot mo aron katabunan ang imong makauulaw pagkahubo. Palit usab og tambal nga idihog sa imong mata aron ka makakita. Gibadlong ko o gikastigo ang tanan nga akong gihigugma. Busa pag matinud-anon o hinulsuli ang imong mga sala. Nagtindog ako sa pultahan ug nagtuktok kun may makadungog sa akong tingog ug moabli sa pultahan, musulod ako sa iyang balay ug makigsalo kaniya ug mukaon siya uban kanako. Ang mudaog patuparon ko paglingkod sa akong trono, ingon nga gipalingkod ako tupad sa akong amahan sa iyang trono tungod kay midaog man ako. Busa, kung may dalunggan ka, pamatia ang giingon sa Espiritu ngadto sa mga simbahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Siya nga nakadaog, palingkuron ko tupad kanako sa akong trono. Siya nga nakadaog, palingkuron ko tupad kanako sa akong trono. Siya nga nagalakaw nga walay sala, ug nagabuhat sa matarong, nga nagahuna-huna sa kamatuoran diha sa iyang kasing-kasing, ug wala magsultig dautan sa iyang dila. Siya nga nakadaog, palingkuron ko tupad kanako
sa akong trono. Siya nga wala magdagmal sa iyang isig katawo, ni magpasangil batok sa iyang silingan. Pinahagi kaniya ang sad-an gitamay, samtang nagapasidungog siya kanila nga mahadlokon sa Ginoo. Siya nga nakadaog, balingkuron ko tupad kanako sa akong trono. Siya nga wala magpatanto nga hilabihan sa iyang sapi, ug wala mo dawat og suborno batok sa walay sala. Siya nga nagabuhat niining mga butanga, dili gayud masamok. Siya nga nakadaog, balingkuron ko tupad kanako sa akong trono. Ang Ginoo manaak kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Hinayaan ikaw, O Ginoo. Sa Jesus mipadayon ngadto sa Jericho, ug samtang miagi siya, may usa ka dato nga ginganlag Sakeo, nga pangulo sa mga kubrador sa buhis, nga naninguha pagtan-aw kung kinsa siya. Apan mubo si Sakeo ug wala siya makakita kang Hesus tungod sa panon sa mga tao. Busa midagan siya una sa panon ug misaka sa kahoy sikomoro aron makakita siya kang Hesus nga moagi niadtong dalana. Sa pag-abot na ni Hesus niadtong dapita, mihangad siya sa kahoy ug miingon kang Sakeo, "Kanaog dayon Sakeo, kay adto ako moabot sa imong balay karong adlaw." Mikanaog si Sakeo pagdali ug sa dakong kahidangop midawat kang Hesus. Ang tanan nga nakakita niini nagbagulbol, kining tawhana namisita sa balay sa usa ka makasasala, og mitindog si Sakeo og miingon sa Ginoo, "Sir, paminaw, ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabus, ug kun ako nakalimbong kang bisan kinsa, ulian ko siyag 4 kapilo." Si Jesus miingon kaniya, "Karong adlaw miabot ang kaluwasan niining balaya, kay kining tawhana kaliwat usab ni Abraham.
kay mianhi ang anak sa tao aron sa pagpangita o pagluwas sa nawala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kristo. Starring kaayo sa atong unang pagbasa o sa atong salmo, labi na tubag sa salmo, kaning pulong na midaog. Niya ang mudaog kuno, palingkoron tupad sa trono sa Dios. Sige, lingiyay mong tupad ing nangambisyon kang mudaog. Unsay imong giambisyon, ambisyon kang mudaog. Kinsa maning gitawag na midaog. Si Jesus ni claim sad, kay midaog man ako, gipalingkod ko tupad sa trono sa akong amahan. Niya ang simbahan sa Sardes, simbahan sa Laodicea, o kita karon isip simbahan, giawhag ta nga mudaog. Ang mananaog mao kadtong tao nga nakabuntog sa sala dinhis kalibutan, sama sa mahal nga Birhen Maria, sama ni Jesus, nagmadaogon sila. Sama usab sa atong mga santos, nagmadaogon. Kay niabot man gud ta sa punto nga kitang tanan gilimpyuhan sa Ginoo. Murabag mo to'y starting point ba? Ang mahal nga Birhen, gilimpyuhan sa wapa siya matao, gitawag og Immaculate Conception. Ato nang sa ulogon karong no sana December 8 niya, kay naigo mag Sunday ang December 8, murag iirog, murag December 9. Ana, kay di man pwede mo sagol sa selebrasyon o niya first kuan pagyod ang sana Sunday of Advent, o nang dili pwede mo sagol. Pero sa ulogo na nato Immaculate Conception, kita sad gilimpyuhan sa tas Ginoo panahon sa atong bunyag. Pag humanatog bunyag, nahimo sa tang limpyo kayo. Nya pagkalimpyo na nato, pagkahumas bunyag, sugo dayon ang kompetisyon. Sala versus Siano. Sala versus Bernardo. Nya sige na ning kumbate hangtod gyud sa finish line. Kinsa tong mamatay nga wa mapiksi og sala or wa nay sala, limpyo na, mao dayon toy mulingkod tupad sa trono sa Dios. Unang niingon diri sa atong unang pagbasa, naaman kay paningkamot. Naman kita mas Ginoo nga naningkamot ka pagsunod nako, pero dili pahingpit. Matud pagali niya diri, napamatud-an ako nga dili ka bugnaw, dili sad ka init. Bagasagol ba ang bugnaw ug ang init? Mas maayo pag bugnaw na lang gyud ka, mas maayo pag init na lang gyud ka, matud pas Ginoo. Pero kay init-init man lang ka, isukat ka, pasabot gisagol ang sala ug ang maayo. Di ba naman tayo ingon ana nga batasan, sagolon ang sala ug ang kabuutan. Nanglitan anang mamaligya ka. Nagtinarong kag baligya, pero mamakakas presyo. No? Di ay nga ginagmay raman na Father. Ay, baka bang yapon na agad. Nagtinarong kas imong kinabuhi, pero sige kag simba, sige kag kumpisal, pero sige sa kag inom og pills. Nagpalaygit sa ka, kay di nakagustong manganak, gasagol na ang imong kabuutan ug ang imong kabuang. No? Ana. Sige, lingi imong tupad, ikaduhang lingi. Ing na wa magsagol,
Inawa magsagol diha nimo. Hilig ra batag halo-halo, no? Halo-halo ba? Halo-halo. Ganang i-mix nato ang lain-laing mga flavor. Sala, ayaw sa gula. Di pwede. Mao na hinaut untang mudaog gyud ta. Nya karon unsaon man nato pagdaog nga napiksan man tag sala. Ang tan-awon sa Ginoo ang katapusan. Si Sakeo kining niya sa tong ebanghelyo makasasala gid siya. Kay kanang pagpanguligtag buhi sa una sala man na tawag nag publikano or public sinner. Unya dili lang siya ordinaryo nga tax collector, officer, pangulo sa mga tax collector. So grabe gito siya ka makasasala. Pero nakainding nga naman ang una ging naa siyang una-una mutan-aw ko kung kinsa ni si Jesus. Naa siya by desire to see Jesus. Di ba gahapon ang buta man sa tuno, buta. Ang buta way pananaw pero nagsigi siya sangpit ni Jesus. So buta siya sa mata, sa lawas, nakakita siya ni Jesus nga maoy iyang manluluwas diri sa iyang kasing-kasing. Motong sige siyag sangpit. Tabangi ako. Si Sakeo, wa pa siya kahibaw kung si Jesus makaluwas ba niya. Kaya ang iyang hunahuna, ang makaluwas niya, ang iyang kwarta. Mabit itong nadato siya. Tigom siyag maayog kwarta. Pero naintriga siya. Sikat man kaining tawhana. Mutanaw kog kinsa ni siya. Nya kay mubo man si Sakeo, daghan man kayong taong galibot ni Jesus, matud pa sa atong ebanghelyo, midagan siya og misaka sa kahoy aron makakita siya inigagi ni Jesus. Ang iya ito makakita ko ni Jesus, pero gigamit niya ang tanan niyang mahuna-hunaan nga paagi aron lang gyud makakita ni Jesus. Nya kay nakita man ni Jesus nga naningkamot si Sakeo nga makakita sa Ginoo, makakita niya. Nihanga dayon siya, niingon siya, kanaog diha unya adto ko mukaon sa inyo, magtupad tag pangaon didto. Astang nindota, no? Lain na sang lingi sa imong tupad ing naningkamot ka makakita ni Jesus. Kamong mga asawa, naningkamot mong makakita ni Jesus diha sa inyong bana. Basag nasalipdan si Jesus sa mga tao ba, kanang mga gitawag og tawhanong batasan. Daghan ra ba mga asawa magsigig yaw-yaw sa bana, or bana magsigig yaw-yaw sa asawa, kay nasalipdan man sa tawhanon nga kinaiya. Pero naabiya diha si Jesus, naa diha oy. Gihiusagod mo, naagi diya si Jesus. Daghan sang ginikanan, magsigig pangasaba sa mga anak, sigig yaw-yaw. Nalimot nga naay Ginoo diha sa iyang anak, nasalipdan lang sa tawhanon nga mga kinaiya o kakulangan. Ayaw surrender, sakas kahoy. O unsa maning kahoy, daghan kay nig meaning. Kanang pagsaka sama ni Jesus sa dihang na-discourage na ang iyang mga tinunan, misaka sila sa bukid. Ang meaning anang pagsaka is to pray. Raise your mind and heart to God. Isaka ba? Isaka. Muna, saka. Pagampo. Kung wa nakakakita o Ginoo diha anang imong kuyog sa pamilya, pagampo, ayaw pagsig-analyze, ayaw pagsigi og gamit aning imong utok, imong rason, ayaw pagsigig paminaw anang imong emosyon. Saka, pagampo, o kanang naa sa imong hunahuna nga nagubot, o kanang imong gibati, i-surrender na nga tos Ginoo.
Mo na ingos kis Kristo, come to me, all of you who are heavily laden, and I will give you rest. Nya makakita din kag meaning, kakita na kag meaning sa imong kinabuhi. Muna si Sakeo, pag human gid niya kuyog ni Hesus, murag ni kaon siya kuyog ni Hesus, pwede siya natog ingon ni simba siya. Ni simba ba kay kitang mo simba, di ba? Mo kaon, pagkaon biya ni. Kumbira biya ning misa. Pag human niya kaon kuyog ni Hesus, nakakita si Sakeo og bag-ong kahulugan nganong naa siya'y kwartang daghan. Unsa may kahulugan, ang katunga sa iyang kwarta di ay para ihatag sa mga kabus. Ninduta no? Kamoron, nakakita na mog meaning sa inyong kwarta. Ang katunga ana ipalit og slot. No? Basta ninduta ka, no? Ang katunga ba karos imong kwarta ipalit og slot. Unya kay nakakwarta man si Sakeo pinaagig pagpanikas ng limbong man siya. Naaman siya korupsyon nga nahimo. Matod pa niya, kung doon ako'y gitikasan, ulian akong 4 kapilo. Reparation. Iyang iuli. Ngadtos iyang gitikasan. Kanindot unta, kung kitang tanan nga dunay mga sala ni ining bahig kwarta sa maaning korupsyon, makaamgo na nga ako na ning iuli niya 4 pagyud kapilo, dili kay punan hinoon og 4 kapilo. No, ana kita din sa Pilipinas noon kay ta nga panahon sa eleksyon gamitan gyud kwarta, panikas man na. Kana bang mo apil kag eleksyon nya gamitan gid nimo kwarta aron ka modaog. Na mangani mga reports, pero ako adyo ko kasuhay ani reports ra ni siya. Sige gyud kuno rong binayranay kwarta, mas dagko kuno ron ang gipangbayad nga kwarta. Kana mga hearsay lang na siya. Wa adyo ko kakuan, pero gitawag na siya public knowledge. Sige gyud hinatagay kwarta. Anam sa ko'y kailang mga ginagmay o dinagkong politicians, moingon magina sila, mugasto jud ka Father. Dili gamay, dako ang imong gastohon. Nabda ko moingon, dagan pa kag kapitan ra ba? Ay wa tay kwarta pa dire, mo ana. Wa tay kwarta pa dire, di magsilbi dagan ka karon wa kay kwarta. Dinhi nas Pilipinas, pero ako kadungog ana pag eleksyon dito sa Amerika nga na ay binayranay kwarta. Amot lang ha, o naabasad ka sila dito. Wa kay ko kadungog ana ngadtos mga malambuon nga nasod nga naay binayranay kwarta. Ang ila dito tigi sa knowledge and kaning itawag ba og track records. Mo ilang sige hagtan-aw ang track records. Mo na ilang i-contest dito. Pero dili sila magsigig binayranay kwarta. Amot lang ka. Di man kayo noon. Wa may moingon nga kana siya mo daog na kay porti anang datua. Ang ila dito is your track records. Particular kay sila anang track records, unsay imong gipanulti, unsay imong gipambuhat. Pero kita diri bahala nag unsay imong track records. Bahala nag maging sino ka man, basta may pera, okay na. Di ba? Man. Kanindot unta no? Ang naghimo ana muhunong na karong atong umaabot nga midterm elections, ang atong mga candidates din agyon mo gamit og kwarta para lang i-bribe, para dasigon nga mobutar ang mga tao nila. Hunungon na unta na ba pareha ni Sakeo, iuli na kay dili na imong kwarta na sa katilingban, kwarta na sa atong nasod nga imong gihilabtan, kwarta na nga para unta sa mga kabus nga angay nimong ihatag kanila, nga imong gigamit para ka mabulahan usa na kapag panikas. Muna si Sakeo nakaamgo nya, niingon din si Sakeo, iuli ko ni 4 kapilo. Unsa may gisulti ni Hesus? Ang kaluwasan ni abot karon ni ining maong panimalay. Pasabot
naapil og kaluwas ang tibuok yung pamilya ni Sakeo tungod sa iyang effort ug tungod sa iyang pagbag-o. Mao na diri sa atong unang pagbasa, sige jud balik-balik, hinulsuli ang imong mga sala ug pagbag-o. Mao na nahitabo ni Sakeo. Gilas na lang kunong lingi be. Ing na imong tupad. Kanus-a ka magbag-o. Bangutan abay na. Kanus-a man ka musugod magbag-o. Importante kay na kaysa mura lang baga lang atong naong ba. Sige na lang pabaga sa naong. Ako birthday man ko karong 24. Magbag-o na tingali ko. Pero unsa may akong baghoon, dublihon ako ang paningkamot sa pagbaligya sa lahat. So magsige na jud kog sulti ninyo nga pamalit mo slat, hutdanig palit. Bahini ninyo ang mga kabos, no? Ang atong mga kabos pinaagi sa CTUMM. Kaning atong CTUMM tag 100 pesos para gid ni sa atong itukod og mga balay, para ni sa atong mga kabos nga pamilya. 61 kabuok atong target nya. Kanisang atong SBF dag tag 500 pesos para sad ni sa atong ibayad sa contractors nato diha sa atong kumbento. Nahuman-human naman na ang dapit na lang gid sa elevator ang humnonon, final na karon niya nang para nato ibayad. Ing kadi man nakabus ang contractor pa der, daghan kay silang mga workers nakabus nya ila na tong gibayaran pinaagi sa ilang trabaho. Ang wa na to mabayari ang side sa contractors. Mao na maluoy pud ta kay indirectly nakatabang pud ta sa tinuod yung kabos nga mao ang ilang mga workers, ang ilang mga laborers. Og mao ni ang gustos Ginoo. So bahini ninyo ang kabos, ha? Mubahin ta. Ako apil sa kuana kay naa sa koy makuha nga kwarta personal, ako da stipend diay. Ako sa nansigig bahin ngadto sa mga kabos. Mauragon na agad. Nya moingon dayong Ginoo, sulod ngari sa akong kan-anan, magtupad tagkaon, lingkod tupad kanako diri sa akong trono. Mga igsuon, atong ipadangat nga malaumon og mapaubsanon ang ato mga pangamuyo ngadto sa atong mahigugmaong Ginoo, ug moingon kita, Dios nong kaluoy panalangini kami. Dios nong kaluoy panalangini kami. Nga ang simbahan padayon nga mohangop kanila nga nangitag pasaylo og kalinaw sulod sa kaugalingon, magampo kita sa Ginoo. Dios nong kaluoy panalangini kami. Nga sila nga nagpatigayon og adunay pabrika, magmanggihatagon og magmakiangayon, magampo kita sa Ginoo. Dios nong kaluoy panalangini kami. Nga maandam kita sa pagdawat sa Ginoo, sa bisan unsang taknaa siya moabot sa atong kinabuhi, ug tugutan nato siya nga mopuyo dinhi kanato, magampo kita sa Ginoo. Dios nong kaluoy panalangini kami. Nga ang mga masakiton makakita sa makaluwas nga krus ni Kristo diha sa ilang mga pagsulay o mga pagantos, magampo kita sa Ginoo. Dios nong kaluoy panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Dios nong kaluoy panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Dios nong kaluoy panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing ginabang o alang sa mga nagtrabaho dinhi sa ato mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi,
Malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung kaluoy, panalangin Kami. Nga ang mga matuohong nangamatay, magantihan sa kalipayng dayon dito sa kinabuhi sa kalibutan nga moabot, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung kaluoy, panalangin kami. Diyos nung amahan, puna kami sa imong gugma o gihatag kanamo ang among gipangamuyo kanimo karon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay igasa ko kanimo tungod sa imong kaayo. Iluwas mo ako gikan sa Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, itugot nga ang mga gasa nga among gihalad magdugang sa among gugma kanimo ug magdala kanamo nganha sa kinabuhing tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, dayon ang nagaanhin sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngadto. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon og kadtong nabiktima sa mga gubat ug mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanam nganan sa mga langit, pagday ko ng imong ngalan, muabot ka na ang imong gihingarian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta maingon sa langit. Pagkalan mo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasaluan kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga
Nanghayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man naging harian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kanton, hangtod sa kanton, Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, Ginoo, dili ako angay o kalawat kanimo, panipamulong lamang ug mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Way sama ang gugma sa Diyos alang kanimo, kinabuhi giulat aron ka maluwas, kalabasan kalautan sa tawag ipapas, pasay lugugman, ihatag sa Diyos. Dul kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang kinabuhi tanawa ang Diyos mamatiya, kanunay magari siya. Ibahod Ginoo imong pamatiyo. Magampo kita.
O Ginoo, ang Eucharistia nga among gisaulog aron paghandom sa among Ginoong Hesus, mutabang unta sa pagpatubo sa among gugma kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga kalag. O Amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot, among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon, aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw uban sa tanan nga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy, dawata ang among mga pagampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo, hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo niadtong adlaw kanusa, magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. O nga kahayag nuway pagkapalong panagpunta kanila hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw, Amen. manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kaluwasan. Mahitabo ra ni kung maningkamot gyud ta sa pagsunod sa Ginoo, nya dili nato sa gulon ang dautan, ang sala ug ang kabalaan. Salamat sa naningkamot pagsunod sa Ginoo, pinaagis pagtabang nato dinhi, pagpaambit sa mga grasya sad nila para sa atong project. So ang atong SBF DAG, ang atong halin niabot nag 43,921 ka slots, na pay 16,079 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Naasad ni 16 slot challenge, tag 8,000 pesos, 313 pa ang atong nadawat. Sa CTUMM, para atong itukod og mga balay na nasa tayhalin nga 46,957 ka slots, na pay 23,043 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya nasa ni 61 slot challenge nga tag 6,100, niabot na sa 219 ang atong nadawat. So atong pagpakan ang tanang namalit na tog slots. Praise the Lord. Padayon mo palit. Ako kay mag-birthday naman jud ko karong November 24, kung makaabot pa ko. Akong hangyo ninyo, ayaw lang gid mo hatag na ko gift bisan unsa, wa sa tayhikay, wa tanan, para sa akong kaugalingon. Pero pamalit mo slot, isip inyong gift nako. Kay malipay ko nga ang akong birthday, magamit nako para makatabang sa mga kabos, labi na ning pagtukod og mga balay. Last year, sa 60 ka balay ang atong gitarget, nya niabot og 90 ka balay ang atong nahimo. Karon 61 naman ka balay sa atong targeton, ambot pilay mahimo nato, basig 30 na lang o 20 na lang hinoon. Pero palit lang yun mong slot, daghan ra gid ni siya. Nya ang atong disap na pay duha ka slots nga available, tag 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang mahal mo nga panalangin, amo nga karon, nahiusag
sa bibilhon mong nawasugo. Una kami, O Ginoo, sa kadait ug ugma mo, ang tanan karon nimo nga magsaksi ug magsangyaw sa mensahe sa kaluwasan.